Naa na pud ko ni basahan o balik-balik redo ta sa tong pisto. Aw karon magpalasang na punta pare koy. Inga ni kalisod nga mong maagian karon. Gamay sipyat lagi. Langit na kadayon. Ang problema kung malangit. Di na kumuusab. Aw kung di ka mag-amping diha di na jud ka kausab. Kung bati pare koy, bahalag magkinaunsa basta safety lang ang tuba. Ana man na. Adi ara, kisi-kising kasili pare koy. Apite. What's up mga barkoy? Ming aga kaninyong tanan diha. Karon ani ana punta sa Tikum Valencia. Baluarte ni Sano Buholano ba? What's up mga barikoy? Welcome back. House of Arsap. Og mo ni atong baon karon. Automatic na permi di pwedeng kalimtan. Pero before ang tanan, ako sang shoutout ang Montenegro Nard Lechon. Diri ra nas Valencia barkoy. Salamat kayo sa pamahaw nga lechon baboy. Sa mga taga Valencia diha, pwede ra mo kontak ani nila. Og magsugod na tagbaktas barkoy. Sus pastilan na ara man to kus balay ron. Gusto gyud magkalisod. Ingani kalisod ang mga gianan barkoy. Sa mo tas unahan dagko kay bato barkoy. Ninduta pod silang lasang barkoy ay. Daghan kayong kahoy. Mao ganing kita og lasang kay daghang kahoy. Maubod no? Grabe ka dagkos bato dire pare kayo. Akong bati gyapon. Wala na ti mahimo na naman ta dire. Kan ni bintahan ani. Na natin nakitang limaw ba. Tinawa pare kayo blue man. Og sa way pagdugay-dugay. Aw saw munday na Minggoy TV. Siya sa unang ni Saum. Kay di man pwede maghurot mi. Di rapid ti daing uwang pare kayo. Medyo gagmay lang sila uwang dire Og pa dayon ta sunahan pare kayo. Grabe gyud ka adventure lugar ay. Mao ni sunod sak una mo. Sus pastilan ka habog ba. Medyo kuyaw pod lugar na may agyanan sa mga dili makita. Og before mi nasaka ni Saum sa kadi sa Minggoy TV dire. Piti na pong uwang pare kayo. Alright, what's up mga barikoy? Naligid ko barikoy. Yatay ay. Ugay. Atos man mi ka man record. Ha? Atos man ka man record. Pre, aga balik diyan. Og diri nisugod na migsaka sa pinakahabog nga sa kaonon pare koy. Among gipaw na si Buboards para nay mo dawat sa gamit ba. Og nisunod na pod ko. Grabe ka lisod jud pare koy. Gamay sipyat lagi. Langit na kadayon. Ang problema lang kung malangit. Di na kumuusab. Aw di ka magtarog gunit diha. Di na jud ka kausab. Kumbati po si Minggoy sa ubos oh. Ay salamat ta kasaka gyud pare koy. Salamat Lord. Liman ka na oh, kahabog ka na. Kumbati pare koy. Halag magkinaunsa basta safe lang ang tuba. So saon na nag-ulyan eh. Hinoon dili kayo naisig ka mong tuba kay bagong dawat pero malipong jud ka gamay. Pero mao lagi di ka kumpiyansaan. Dakong pasalamat pud namo kay okay ra ang tanan. Nakasaka na gyud si Minggoy. Duha na lain habilin sa ubos. Kumpiyansa ang Buboards oh. Nilingkod bas tumoy. How are the birds? Kuya okay na diha. Diha. Usare kinabuhi di na ka ma Impas na ni si Pako. di ara sa nubhula no. Lahi pug tripping ba. Bahalag magkinaunsa basta safety ang lokay. Para haling daw na unya pare koy. Lain na po do. Mao ni nature. Wala gyud hilabti ba. Diri ana na pud gisam si pare koy Minggoy. Automatic dai ng uwabang niya. Uwabang magoy tawagan ni sa uban pare koy. Pero sa mo uwang. Grabe ka nindot pod og view diri pare koy. Maka-amis kay ba. Diri gyud ko nakapangutana pare koy. Kung giunsa ni pagbutang ang bato diri Tanaw mura gituyo. Siguro treasure sign na ba. Kay na may kinubkuban diri Kita ani wang butay alam kung unsa ni. Awo mura man gyud og gituyo pagbutang ba. After 1 hour kapen pare koy, naabot na gyud mi sa among destinasyon. Mao ni ang nakatagong paraiso sa Tikum Valencia. Grabe ka tinaw pare koy. Wow, blue kayo. May lagnay kasili diri ba. Wow. Ay, abot nila sa piyon. Salamat Lord sa imong kinaiyahan. Salamat kay Lord, naabot ming safe sa among destinasyon. Dapat koy nakita ang bungas kahoy diri ba nga abinhog sa Mindanao ra. Naman day pud diri Shoutout sa mga nakailaan no. Og diri gikan man lagi ta sa lakaw. Aw inom sa tagtambal sa uhaw. Piskay po silang tuba diri pare koy. Tamis pud ba bagong dawat. Mais na, bae. Tamis kay ba? Og tagayin po nato si Sano Buholano. Sa mga hilig og adventure diha, pwede po bumuduaw niya pare koy. Atong suportahan ang mga fellow vloggers na to ba. Mao din nga flashlight atong gamiton karon. Sofern SDO9L. Og kare medyo ubos og presyo niya. Sofern SDO9. Sa Shopee ni mo palit pare koy. I-search lang Sofern flashlights. Ingna lang nga diri mo nakakita nako. Basin tagaan mag-discount ba. Og diri ana ako na sila nakita nga kasili. Sumoto akong pana sa ang gigamit ni Minggoy TV para mabunyagan ba. Kana akong pana dai pare koy gikan ni Brian Bongo. So gusto mo palit og pana, i-search lang Bongo Spurgan. Og napod siya yung mga vlog sa iyang pana pare koy. Mao na yan channel pare koy palog og basics og palog og witik. Og gisam na gyud ni Minggoy TV ang kasili. Di ara kisi-kising kasili pare koy. Oy medyo gamay man dai ni siya. Pero okay na sao nakuha naman. Gibunyagan na tong panog kasili. Yay mamak ba kani? Kabuhi. Dira. Dulo yun. Nakapit na mamabita na. Idol Minggoy oy. Sa. Maragdang git ay akan bakasi. Medyo gamay pa gyud siya pare kayo. Muro siya bakasi tanawon ba. Di ara to panaw. Gikan ni Brian Bongo, Bongo Spurgan. Alright, so gusto magpagama, message lang sa iyang page, Bongo Spurgan. Og diri mo testing na tagsaom. Tanaw na to pare ko kung makakuha ba ta. Di ara wala pa kita kasaom ba. Kisi-kisi da yung uwang ni Minggoy TV. Grabe ka master. Kita po dani be. Saom ta diri sa lamlaom. Yay, nahutdan man dahil taghangin pare koy. Di matabang. Mangita tag-uwang we. Di araw. Duhakbok nagtapad. Piti. Huwag diri na pagitirahan si Sano Buholano. Di ara kisi-kising uwang pare koy. Taas po nighangin to hana mamanaay mong gunigbuntag sa dagat. Kita pod be. Sige rag sila. Kuha pa to kato Brian Bongo na gunangapan na. Di ara pod Minggoy TV na pod. Grabe ka master kisi-kisi na pod.
Nitawas na dami pare koy. Magpalapad daw to mig drone. Kaso dila kasulod ang signal sa satellite. Wala may mahimo. Luto na lamig panood to. Ari maghika na pare koy kay udto na. Og mao na tanan na magkuha pare koy. Walay isda diri at pare koy puro raawang. Pero fights gihapon ni pare koy. Tigihapon sa bawa ni. Dapoy murag bakasyo. Gamay kasili ba. Og kay nagtakang pamatag kanon. Timo sa taan ni mayuhon. Iskay po dilang bingka ba. Puto day ni day. Unya kay wala mamidan tubig. Kay magkaos ra das unahan. Kan ni sa lang tuba atong panghimungtan. Kuya wag basoy. What a wonderful world. Uy, singir man day po ni sa Sano Buholano. Sayang wa siya nagdancer. Bitaw joke ra pre koy. Kanay nindot kauban sa vlog lingaw ba ganin na nahubog ha. Samot ko mahubog na. Rihang Minggoy TV ba katawa be. Unya kay naluto naman ang kanon pare koy. Kud ko datag lubi para ituno na to unya. Gamit na po ang kinakusga na tong kagurano. Ato rang iyo naglunod ang uwang. Isunod ang mga kinhason. Butangan dahil kugon. Say kugon ba eh? Kugon god kan humot kayo. Ilunod dahil ng unang gata. Og pataod-taoran sa kadiyot. Unya nilabay naman ang kadiyot. Ilunod sa ning gabi og saging kana kalimtan ganiha. After 5 minutes mauna nang resulta. Timplahan dahil asin tungas kilo. Bitsin balig 1/4. Pwede na nailabay. Bitaw ilunod na tong kinalasang gata pare koy. Ato ra na pataod-taoran. Og kay ni bukal naman. Ato na pud tilawan. Ya pare koy kumusta man? Parat. Magskartihan mo ingon Goods na daw pare koy. Basta ada na dayon ta kay ara ng gutuma. Gutom ba pwedeng way buhat ba? Bitaw nganong wa makantabang. Syempre ka video ba yata? Wala sila gitanaw karon kuha ko ng video. Mao. Kamao po. Nya kay na plastada naman. Ato na dayon panalanginan. Salamat sa Ginoo sa grasyang nadawat. Amen. Habhab pare koy. Alright. Yeah. Ano ganyan? Kugon. Pusa man ni? Kugon? Naper. Pare ko eh. Namang kapan. Gawari ko. Kaya gatak mo to nanood bubos na to. Murugwa na po yan hitid ba? Pero kanang exam. Karon nga sambil mo hubas, mo nang kadaghan tama ng uwang. Kusog na dambuan. Karon nga sambil kani mo hubas mo nang uwang nakabinta na ba? Good. Silaw lang kasi Daghan mo ingon. Tiyo patay lagi. Pag dimon-mon. Ano ba? Sus ardol la. Pili na mo ara ka sa lugar. Kuan sa gaw pa nimo. Suba na mo ingon. Gambuo ka na kay. Stitingan mi. Napudum ta. Sige bata-bata. Dalawan sa gangin ano kay kuan man. Sa inusun man sakit na jang agtang lang sa mo ha. Tan siling hang ko rin haday. Bom baru kabut ni kapitan. Baintial kisi-kisi kagi pare kay. Kay man na matagkaon. Automatic nan tuba diha pampahili sa kinaon. Inom sa tagtubig atos tubod. Grabe ka fresh ilang tubig dire pare kayo. Libre pa jud ba? Nya limpyo. Surtias mga namoyo dire. Haskang malasa pare kay nakalimtan ang prutas. Sobrang ka excited ba gutom nang gud kayo. Kanon gyapon eh. Tamis gud. Nga.